Namalandong ko ba? Adunay usa ka prinsipyo nga nagaingon. Kung unsay namatan, aw maopoy pakamatyan. Nakapanglingo ko og nagaingon. Pagkalig-una sa maong baruganan. Apan kay bawo ba kaigsuon nga kana maong prinsipyo usa ka dakong sayop? Ngano man, tungod kay what if nataw ka diha sa usa ka bakak o nataw ka o nahimugso ka diha sa usa ka sayop? Magpakamatay ba ka diha sa sayop nga pagtuo? Ang tubag dili yun igsuon. Suon sa man ang atong mahimo niini, kinahanglan nga magpakisayod gayud kita kabahin sa atong pagtuo. Daghan magutag mga Katoliko nga mayong brad ayaw kabalaka kay di nami matandog bisag kinsa pang mga protestantiha ang muanhi sa among panimalay kay lig-on kay among pagtuo. Unsay among gimat-an bad maopoy among pakamatyan. Well, igsuon again akong balikon, dili kana may tungod sa kun unsa ka lig-on nga prinsipyo, kun dili unsa kasakto ang imong prinsipyo, unsa ka kamatuoran ang prinsipyo nga imong gihuptan. It is not about conviction, it is about faith mga igsuon. Og diha sa tinuod nga pagtuo, diha sa kamatuoran, kana mao inindot kay nato nga barugan. So atong usbon ug unsay kamatuoran andam natong pakamatyan. Dili kay kung unsay atong namatan mao atong pakamatyan. Nagkasinabot ba tayo igsuon? God bless.